Bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap at wala sa likod. Noy, ayong lingi, Noy. Wa pa man ka nauman. Gaya po yung nakatago. Oy, abin ako, malakagtago. Sige, musab ko. Humanang ihap ba, bago ka mulingi. Tikasan, magay ka. Lagi, humano na lagi. Bulaga, nakatago na kayo. Uy, Bert, tarog-tago di, Bert, ha? Sige, Art. Di na ako makitaan dire. Mura magkagbuang, gamay ka na yung magitaguan ako kay kaglawas. Wala sa likod at wala sa harap. Pag bilang ko 3, nakatago na kayo. 1. Asa mo ito nanagong duha, bay? Di na ako makitaan ba? Bert! Art! Uy! Antiyan! Klaro makitaan pa ko ani nga tago naman kayo ni. To arang amaw on si Will Antiyan. Liputon ako, be. Dati, nakita na ko ni mo, Noy. Alangan, nitalago ka kalahoy, naglimaw, imong tiliyan. Sos, nanikas ka, no? Palataka lang, oh. Ikaw na may alabal. Uy, Art, gawas na da, Art. Nakita naman ta. Uy, Saiki. Uy, ate, magkabert, oy. Wala ba ako nakita? Ikaw na ba ya? Nakita na mo, tikasan mo, ha. Isip na ko. Bert, taga na, Bert. Isip na ron. Abal dyan tanduha. Dati, bitaw, no? Ate, sip lang kayo dyan ka, sip. Yate, ako dyan abala ni bay. Daging na bitaw kang dagana. Danawa na abal nung ka. Dati, oy, sige ako abal. Bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap, wala sa likod. Noy, dito tatago, oh. Tara, dito ta sa unahan ta. Tara. Pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo. 1, asa mo. Diri, Noy. Nakatuno? Noy, dili ka ta makitaan diri, Noy. Dili lagi ta makit Andre Art, magpakoy-kahoy lang ta Art. Unsa na to pagkahoy-kahoy, Noy? Nga gamay magay-kod ako, magay ka. Sige ra, mangita ra ta pamag. Ay, dura oh. Art, naiisip mo bang naiisip ko? Oo, Noy. Pagpintura lang ang taan ni Noy para mura tagkahoy. Di, gwapo bitaw na ako'y pintura ni mo ha. Unya ikaw pa'y pintura na ko. Kwaon sa nako. Yati, asa mo ito nanago ang duha bay? Lisod yung pangitaan ni ba? Asa ka ito nanagong duha no? Habya to sila manago. Sige ra, pangitaon na nako. Naaral lagi to sila sa unahan. Sige, Noy. Ako unay butang nga. Sige. Gwapo green at ikulor ani Art para mura kag kahoy. Kanang mura yung kong sagbot, Noy, ha? Para di yung kumakita, Noy. Di Art, ay ka problema Art. Kay himuon ti kag utot-utot nga sagbot. Noy, nindot na, Noy. Mura na akong sagbot, Noy. Dili na makita na do. Mura na kag makahiya og naong. Sige, dali, ah. Kay basig na si Bertoron, makita na punta. Sige Art, ako na po'y pinturahay, be. Sige. Ako na pun, be. Sige. Taro nga imong naong. O, butangan ako, ha? Sige. Itong nagigikulor ni mo, Art. Sige na, para mura kag baliti, baka na mura gitawan. Dili naman kako makita na ni. Mura naman kako ugat og naong. Dili na lagi, lukupon ra na ako ni. Ay, naasigot to sila diri aba kay banna. Asa ka to sila Arke og si Buknoy no? Asa ka to nanago ba? Isuda po pangitaon na tong duha oy, Arke manago. Ay, basig na to sa unahan. Yate, wala nakitaan si Buknoy, bay. Ako kaani, no? Mura na bakog sagbot. Yate, asa na to silang duha ba? Lisuda dakpon oy. Asa ka to nanagong duha ba? Lisud kay pangitaon. Di jud ko kabalos ani ba? Ark, ayog lihok, Ark. Yate, man sila, oy. Ninguli naman siguro to. Bay, pag muuli na lang po kuhan eh. Noy, wala dyan tayo nakita, Noy. Di ba, ingon kasi mo, no? Hagkit ko, no? Ako maganin diri ako, muranda kong kahoy. Birko, asa man imong mga igsoon? Ape, kung niuli naman. Kaya nagdula-dula naman may ganihan. Nawala man sila. Ay na, unsa na orasa ha? Waba mo nang uli. Gani, ma. Igutom na ba ako? Wapa may kaon. Mao ganing pangitaas sila kay wala pa mo'y mga kaon. Ganihan, adyo ko nangita sila, ma ba? Wadyo nakitan. Ikaw na lang pangita dito, Macau. Kay muuli na kukuna. Ay hala, ako na lang pangita. Pag unang uli dito ha. Sige, ma. Di ba, hati ko, no? Wala ka kita si Vito, no? Hala, si mama na yun. Bullshit ning duha. Asa na karon? Noy, balik og tago, Noy. Dali. Balik kong tago dito ka ko na sa mama ko. Asa ka ning duha? Makitaan lang ganin ako ni karong duha. Bantay lang jud di ba?
Ganina ra jud ko nang lagot ani ba? Buknoy, Arke, asa naman mo? Wala pa may paniod to ha? Asa naman mo naglaglag? Ma, unsa di sudan dito ma? Ay bullshit! Naaraman day ka diha? Di pa jud ka mo tubag? Unsa nga isudan man no? Ay say pangutan niya ha, kay naglagot ako ninyo. Asa imong kuya? Tara ma oh, nagmurag kahoy. Asa nga murag kahoy? Darang isa oh, nagpakahoy-kahoy pa, di pa jud mo tingog. Daw be? Ganina ra ko say pangita ninyo, di jud ka mo tingog. Luyang kuya oy, nalunitan. Panguli mo be, panguli mo.